Nangi, oh. Wala pa na human ang ilahang balhinanan. Patukod kog bag-ong balay para sa mga baka nga gamiton ig fattening project. Dili siya pwede nga sagulon ang baka nga dairy ug sa fattening, especially kay bag-o pang niabot basig dili maka-adjust sa klima ang kadtong mga nangabot na tong bag-o nga baka nga gikan sa Australia. Una nga kini silang tulo murag sa bahay ni kuya pa ni na evict sa bahay ni kuya, pero ako asyang gipahimuan og bag-ong kulungan. Uy, unsa man ni na sige libot-libot man yung isa ka baka na to. Nabitik atong kuanon, atong badbaron. Op, ayaw. Oy. Ayaw, relax lang. Oh. Relax lang. Oh. Relax lang. Nabitik siya pero amo na ning ibalhin. Lahi ra gid siya, guys. Guys, gawa. Lahi ra ang tubo sa baka nga naka-confine siya ba, nasa sa kulungan. Og naa siya sa field. Nakumpara gyud nako sa atong pag-experiment. Kadtong naa sila diri sa field, niwang sila. Although kanang naa sila kanunay ginakaon, pero niwang sila kay wala man sila bastante nga supply sa tubig. Dili pareha atong dito kung kulungon nato. Dali ra nato sila ma-supervise. Ngunya na sila supply sa tubig. Sa feeding program pud nato, napier grass ang atong ginagamit. Ini napier grass. Pakcho nga variety. Dili di ay garantisado o dili ka nang tinuod nga kung daghan kag ipakaon kanunay si mong baka nga sagbot, unlimited mo dagko gina siya. Not true all the times. Ang gipakaon nato sa baka kana mang nasa sulod nila nga ilang gibuhi. Di man ang baka mismo. Muna nga consistency sa feeding og sa time. Mao na siya. Ang ginatudlo sa tuwa sa mga mentor. Na-observe nato na siya. Of course, quality pod nga pagkaon. Ang ilahang pagkaon dili kinahanglan unlimited everyday. Disiplina pod sa kaon kay kung imong tuyangan og kaon ning baka wa ni busganan mura ning kanding. Pero mas grabe kanding mo kaon. Katong klaro wa busganan. Ano pwede rag 2 times a day ang full meal unya na siya murag merienda, snacks. Ani nga siguro mga 2 to 3 days from now na sila mabutang sa bag-o nilang balay. No, mistisa. Yan.